Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Nangalisang ang pipila ka mga residente sa Glan Sarangani ug General Santos City. Human ang magnitude 6.3 nga pagtayog nga misentro sa Sarangani, Davao Occidental kagabi. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Kugos ang gamayng igsuon. Daling migawas gikan sa balay kining ate diyang mitayog ang kusog nga pagtayog sa barangay Calabanit, Glan Sarangani, banda 11:49 Martes sa gabi. Sa usa ka panimalay sa barangay Padido, nangalisang og kalit ng gawas sab ang mga namuyo gikan niining balay gumikan sa pagtayog. Sa General Santos City, nakamata kini mga residente nga natulog human nabati ang kusog nga pagtayog sa barangay Fatima. Gilayon sab silang migawas sa panimalay. Sa laing panimalay sa susamang barangay, iyahay sab nga nang gawas kini mga residente atol sa pagtayog. Sa barangay Bula, makita sab kini mga tanom nga daw gisayaw sa linog ug nangalisang ang mga residente. Sa barangay Dadyangas East, Grabe ka kusog. Uy! nakugang sab kini mga residente gumikan sa linog. Ang uban, may padulong sa kalsada nga hawan. Sa tala sa Feebox, nabati ang magnitude 6.3 nga pagtayog 11:49 sa gabi kung asa natala ang epicenter niini sa Balot Island, Sarangani, Davao Occidental. Nabati ang intensity 5 sa Kiambas, Sarangani, samtang intensity 4 sa Palimbang, Sultan Kudarat, intensity 3 sa ubang lugar sa Sultan Kudarat ug Basilan, ug intensity 2 ug 1 sa uban pang lugar sa Socsargen ug Davao Region. Kini usa matud pa ka aftershock sa magnitude 7.8 nga linog nga nahitabo sa karagatan sa Maasim, Sarangani ug magnitude 6.5 nga linog sa karagatan sa Davao Occidental niadtong bulan sa Hunyo. Hinuon matud sa Office of Civil Defense Region 12, walay nasamdan atol sa pagtayog. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, Grabe ka kusog. Uy! One Mindanao.